Subscribe daw ninyo si Angkol. Libre nag-plate eh. Sabay yung gihulat guys. Dali. Subscribe guys. Sakay na mo guys. O mga pasahero, mga gwapa. Apel lang sila sa akong vlog ay para musika sila mga kaidol. Double o single pa sila mga kaidol. Single Mga na, gwapa. gwapa man yun. Oy. Tagagong din ito ya? Ah, dito sa ongyo ko, pero dito ba yung ongyo dito? Asang onyo? Sa kuan, puro kutso. Puro kutso. Oo. Taga-onyo man dito. Puro kutso. Ikaw? Oh, sa KSS Agi lang. Ah, lapit lagi? Ah, KSS sa Calagas Corta. kalagat yan. Ah, nara sa highway. Oh. Ah, sulod ang mga mo, sulod. Sulod sa puro kutso. Sila magadan, lapit likod. Ay. Oo, kanang mga nagpuyo diya sa mga squatter, kanang nagtubig-tubig diya. Ako na po.